pa. Isa lang may ginsaw-saw. Ay, nagkakita. Sila. Sama ka anak kang? Sama na? Nay, naligo hadto, Noy? Ha? Wala nang laba? Kinsa? Aw. Pwede maligo na kano na? Ha? Pwede maligo na kano? Ah! Yan naman gaano siyang tinining hadto? Pero di ay. Ligo na dong. Palot man. Wala ko tayo start. Ha? Kakab. Sabi, kakab ko.
May nako, may nako. Sigikan pa na. Ayaw mo po ka to. Ma. Ano ko na eh? Ano ko dahil? Lukot? Ano ko dahil? Ano? Lukot? Dahil? Ano pala? Wala. Sabi dahil po. Ay, first time na ako makaligo ani. Ay, first time ba? Hi! Kita, kumak. Ano na? Tayo'y uuwi na. Na, katubag. Yes. Thank you, Suba.
Thank you so much. Ito. Oh, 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 oh. Sita Tambayo. Dala daw. Patikan. Na. Ayan na. We are going home. Uy. Abot kamay ang langit. Asa mo agi daw? Ano? Na, nawala na. Meron na doon.